On behalf of our City Director, Police Colonel Josefino Ligan, usa ni sa ato ang accomplishment karon. Usa ka Luis Giovanni Nunez Lauron, Akajuvan, arrested ni siya, and for a case of violation of RA 9165, sealing section 5. And then accordingly, he is a son of a barangay councilor of Barangay Labangon? Punta. Barangay Punta. And based on the report by the Chief CIO, kaning ato ang suspect is 4 times na ni siya nga na-rehab. And then, mura na gani og sa pamilya, mura ging surrender na ang pamilya ani niya. And before, mogamit ra ni siya, but wala lagi nga magsige na balik-balik sa rehab. And then karon, recently, yung appeal na gyud siya, engaged na gyud siya og pagpamaligya. That's why he was arrested. And ang item nga na confiscate na to siya is around 30 grams nga dunay estimated DDV value nga 204,000. Okay. Kasi yung level sa pagpamaligya sa drugs? Street level pa ni si si Giovanni. Kay mura naman gud siya og gipasagdahan na ni siyang pamilya, mura og kay as of now based ato ang investigation ang iya ganing father ani is to aron sa US mura nag-vacation. Siya ra na wala na siya sa iyang pamilya. Isa to monitor niya sa natay. No na gini siya even before pa nga mugamit, no, kay bisan gani ang pamilya nagpatabang na ni siya aron lang ma-rehab sa station, no, gitabangan ni siya nga ma-rehab. And then mao na hing tagam na siguro or hing napulaan na niya ang iyang ginikanan ani niya iyang pamilya. Una nga murag napasagdahan na ni siya. Pero dako-dako na kuha siya sir. Dako-dako ni kay 30 grams ko ni. No? So muna siya nga na-operatan gabi sa ato ang CIO. Yeah, ato ang pag-isa ng armas. Napagi armas nga 22 caliber nga pistol. How long na ni siya gagamit sir? Dugay na ni siya nga gamit. I mean, nag-sell di ay. Ang selling is karon na ni siya na-monitor na sa siya sa mga previous months nga ni-engage na og pagpamaligya. No? Kay before mura man ni siya nga mogamit lang, that's why na-rehab siya, pero karon engage na gyud siya mura o wala naman siya laing source nga iyang income, that's why engage na gyud siya og selling. Na siya possible co-host sir? Yes, precisely. So may yung patag investigation sir asan Yes, kung as of now, every time nga doon natin madakpan nga mga drug personalities ato anang maggibuhatan og link diagram, no, kung kinsa iyang taas, kinsa iyang ubos, so that ma-compare sad nato sa ubang mga operating units. Anak ko ito banggol. anak. Sa incumbent councilor. Incumbent councilor. Wa ito labagan si Councilor. So far no, dili naman nato ma-link ang ato ang councilor because di ilahan na ning gibuhat gyud ang tanan, giparehab na ni siya. Yan, nagayo na sa di siya og tabang sa pulis nga ma-rehab, pero mo lagi murag jud di daw according to sa ato ang Chief CIO kay nakaila man gyud siya ani. He was the Chief of Police before in Station 10. Rodrigalsan jud ko ning bata. Okay. Sir, nag-inspection ang iwasin yung iba ng police sa mga establishment? Yes, no, katong mga hatagan og show cause order and gipausab ang physical nila nga appearance, ang ilahang sit up. So nagkandak ang IOC ron og inspection, and then giusab nato ang application before nga ang business owner or ang establishment mo mag-determine kung pilay capacity, 50% capacity sa ilang establishment. Sa karon, ang ato ng taga BPLO na ang IOC will determine kung pila ra gyud ang ilang capacity. So dili na to maparehaw tong sa atong usa ka bar nga ang gi-declare is 300. Kay even gani ang ato ang Cebu City Sports Complex is only allowed 200 person nga makagamit one at a time, nga open space pa rin siya, no? So how much more ang usa ka establishment nga close kunya 300 na hinuon ang iyang capacity.
So karon doon na uniform nga basihan ang ato ang mga personnel sa BPLO standard nga number of customers nga i-allow sa usa ka establishment. Pila man siya? Isa ka. Doon na sila mo mag-compute depende sa kanang di sa physical nga kanang iyahang lahi-lahi pang gud na may uban nga naidaghang corners, no? So depende gid sa sit up sa usa ka establishment. In that case, sir, nga murag atong dunay kuha nga bro i-close sila. Murag tantamon to warning lang ilang penalties. Usa ba na sa naman na sa to ang executive order sa tong mayor nga first offense is warning, and then the second time mo na nga pwede na to ma-recommend. But that time ang karon man god daghan na to nakita nga ang application sa mga establishment is resto bars, but ang ilahang physical nga sit up is club gyud. So it's different man. So ang gialaw ra gyud sa EO is resto bars, kanang sit up gyud sa restaurants nga mo serve sila og liquor. Dili gyud tong lingaw-lingaw nga liquor, purely liquor gyud ang ilahang main nga ihatag sa customers. Pila ka bog ang nahatagan ng sukos order sir? Ubay-ubay na tanong kay tanan man tong stations ato na amay, but mostly diri sa area na to sa Station 4 sa Mabulo o kaning sa Mango may daghan na taog na pa hatagan og sukos order. Kay ato nimo niya ato ang gisigi og inspection kay daghan na kay tag nakita nga mga establishment nga club na gyud siya, no? So usa to sa reason nga ang katong unang nagipasukos nato nga ang EOC wala na mo kuan og second time nga maka-offend sila, immediately gi-suspend because to give also warning sa other establishment nga dili nila to pwede nga bukaton. So mo tang gi-suspend until such time ma-comply nila ang pag-change silang sit up. Okay. Sir, nana ba naman napalabas ang kaso nga kaning mga establishment nga even though sige pa sa padalang show boss order but they're still nga ongoing kay mga activities. Administrative ba na ilaha? Okay. Ang BPLO is purely on administrative aspects, recommending for closure sa establishment. Ano sa police wala? Wala na tayo kuan, that is kuan na sila, yatag na natutanan sila. So dili na tamo arrest sa just the same sa mga customers, ang atoan na yung mga establishment owners may ato ang di filean og administrative. Sige. Okay, so si Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla ang Deputy City Director for Operation sa Cebu City Police Office ato nagkaupad Carabaygala. Nilibis mo sa buhatan sa Cebu City Police Office. O ba ni Iris Pescado ay tanaw ay advance happy birthday man. No. Kasi ba regalo nimo? Pangasal TV. One, Belgian Telisik lang ang higala may buntag. it's day.